May ang na ganyan Niyan tiyang ko nalaing sa nga negosyante aglakaw sa nakabatiti tarong mani utong kenado Niyan tiyang ko asaw niyan tiyong ko han ko yung baga nga sumunggo nataragi ka nung tiyak amo Tiyang ko may samat na bulbultit bulbulataw kin madingar sagit ure bagak nga kasla sumunggo Niyan tiyang ko nag-request nga kontak kano sunata nga salsal salain na para